Anya laki din! Api nga ibarsak mo matanday ta kalderong elmo. Kasangsangpot mo lang arudan. Nya matenti masang patak may na. Aw mo nagyan ti kaldero. Ha? Anyat orasan. Pwede ka nagluto? Anyat orasan nga agpayso ayan. Ay, tadamagan nakpay lang no anyat orasan. Ay naliwayak nga agpayso. Nagmayat nga min da ito'y buy-buyaak a Facebook Reels. Iso nag-uploadak matan Ito agistorya pa lang. Kat napudot ti ulok. Ang kagluton. Agluto ka pa'y manlakay. Tani, saan pa'y anak upload da ito'y iap-upload ko? Adamot kiti basit akilapan. Isumti ka na, tani, mabisina ka nagkapoy di talon. Pagguduan ta na. Makigudwa ka pa'y laang. Kunak man o binusog na kaya dita Facebook Reels mo. Ay, una yan. Agap-apa man siguro dagiti agasawa di tamay sa balay. Ay na, abangan doon naman ng basol di anak mo Una yan day jaya babae. Ila mabaen. Iso nga iso tisang kaistorya dagiti tattao. Ay, kasanumag nga may na di makaungat ti asawa na. Di la kukuna ti kiskiskisan na. Ure la umingpisan di kukuna. Amo mo di anak mo. Nakaarar jod. Sa bagay, iminamag kidi Iso adya akong mas daw. Apay, arjoda kaya? Kano pa'y nagbalinak nga arjod? Alaman? Si kaki di mo bakit. Yokon lay, di ka lang maangawan. Agsangsakit di apukaw. Yung kamang kitay, ang mga no binaybayan man ang tinana. Wan lakay. Makaamu ka nga ro na namang kita di tainsaan ko. Wag, bakit? Por Diyos por santo, agsangsangit day anak mo. Namday tala cellphone mo, tidumdumugang. Ni, adda kayo magayam nanang. Ay na, di mo pa yan napupuutan ngayon masidagak. Takasanaw, busy ka dita cellphone mo. Agbuy-buy ak iti YouTube nanang. Agkit-kita akman, no anya ti daduma pay a teknik ti panag-apply iti Q-text kan daduma pay. Aniya, dahi tala ti ambaw nga ramidan, Mayla. Ha? Kita man ti arubayan yo, agkaiwara dagiti bulong ti mahugan awan pa ti kunam adalusam. Ay, naliwayak mat nga agpayson nanang. Ay na, gapo iti kasi cellphone mo di mon maaramid dagiti trabahom. Agsermon kay manen ako nak. Kasano adi kasirmunan, nagalas tumot ngamin ti aramid mo, ultimo agdalaws di mo amaw. Day tala ko kung nga aatid daw ti amo madalusan. Anya? Apa yan paray? Kasla, awit mo akanayon ti lubaw. Bangking akanayon dagiti abagam. Kasano? Mabangking talaga ti abaga ka. Tada ito'y kanawan kat awit na tiragsak. Da ito'y kanigid kat parikot. Iso ako nam abangking. Tanangabak ti parikot. Ay, nayay. Anyaya ti parikot mo paray? Nadagsin parikot ko ni bakat ko. Tapay mo it paray? Ay na nakasadsadot. Di na pa'y amumot ang mga sikaso iti asawa na. Ultimo agluto, di na pa'y maaramid. Ay, na yun ngagpaiso day ta paray. Kaslawan serbina nga da asawa. Tawan mo ti katulungan. Ay, naku namon. Ay mananusak lang. Gaputa asawa ka nga rudin. Mala paray. Aganos ka. Parang agbalbalew.
Hoy, mainit ang ulo mo ah. Ay na, talaga napudot ti ulok nato. Ay na, saan anato tinagan ko? Nati. Nati! Adula amin, nato manuan no nati tinagan mo. Isumat laang, tadi ka agbaliw. Ish! Apay, anya ti pagpupudutan. Ay, awan mat gaya man cutex ko. Awan pa yun ti paggatang ko. Ay, kaning kagatang ah. Jay libre ko maa. Ay, Diyos ko may ah. Kaya't mo ti acutics. Ngem, di mo kaya ti gumatang. Asino tinamnama amang ted iti igatang mo? Asino kumapay ngay? Kat, sika kumaa. Na? Tamok nga ado ti kakastakan ka. Gapo tabakla ka. Ano? Kat, isumat. Uray adda, di ka ikan. Ta uray ag cutics ka. Saan tumot lang bagbagay dita cutics dita imam. Sana may ibagay dita dapan mo. Tani nagninyisit akas lalomboy. Anya, unay kamatan nato. Nakauy-uyaw ka. Oy. Nasakit tinakam mo? Makaungat ka? Di ka agungungat. Gaputapud no anang isit na kita dapan mo akas lalomboy. Ingkakat aginaw iti plato. Tani, napumpuno ti planggana yo iti plato. Kasla nanganan nyo pa, iti last week. Anya, Abayan, Mayla. At misuot ka matmanan. ay, nasakit tinakam ko nanang. Taapay manan. Dayjay anato Tilay bagbagana. Makapasakit itirik na. Apay, anya ka diti kinunana. Kuna na nga rod, ajak kanubagay ti agcutex. Gaputa nangisit matlaang dagito'y dapan ko. Aping agkatawa kayo ngay nanang. Gaputapod no, ti imbagana. Nagngingisit dagita dapan mo. Apay nga taakas ta, kat di ka mat agtrab-trabaho. Pangbalay ka lang. Nanang. Saan amadlaw asadot ka, nuray tadapan mo ti pangibasaran. Kaputa, kasla dapan tinagagat. Anagkalkalyaw ka po iti trabaho. Unay kayo matan nanang. Makapasakit kayo itinakam. Kasla sa andak nga anak. Pasensya kan anak ko, ngam di ka ngamin agsadot-sadot. Tapno saan asikat isang kadilaw, Meg. Sika magamday ta nato. Nati, manong, saan anato? Wenan, nati no nati. Apay asikat, agi way tinwang. Ay na, masya na kaming kanitatang ko. Iso asyakon Anya? Wen, iso asyakon. Ure amok apirmiti init kan masunburn ti rupak. Okay lang. Ay na nati, sana bali tamay cut mood lang ti sunburn. Oo nga. Tinapateg, natulungak ni tatang ko. Wen mo't gid sana bali nga rod ako na. Tamay cut mo't lang ti sunburn. Ken, andan to remedyo na. Oh, apay adi ka matagtagarila kay. Pampanunutok nga rod no apay nga ta nakasadsadot ka. Anya, Imbag pa'y ni nato abakla ta nagagat. Ure na ka make up. Agi wayway tinwang. anya. Kas jay kumati kang palay. Nagagat. Ken ragrag sa akin na ti trabaho na. Kas kanina to. Ure kin na magmag na. Nakaukod itinwang. Na, taikumparanak iti daydi abakla. Wano, kurso na adam kitdi. Ay, kino mabalin lang. Ure bakla ti ison. Anya, Tatang. Ay, unay mo day ta nasangit mo, Mayla. Tatang. Apayan, ibagam nga minan Di kag sangit lang dita. Aguray ka. Nagalasgayan tarupam no agsangit ka. anya kayo matantatang. Nasakit lang nga rodan tirek na karkaruan nyo pailan. Ay na, ibagam nga minan Sangit ka, sangit dita. Di mo nga min ibagan o apay. Nilakay ko tatang. Kuna na nga isukat na kiti sa bali. Kuray pa'y kanukin ni nato abakla. Amom, no apay akas na ti imbagana, anak ka. Gapuday ta, iti kinasadot mo. Anya,
Way, nanakaw. Di ka nga minagsadot-sadot, Sabno sana panunutan ti asawam na kita. No nagagit ka, ad-adda nga ayatin na ka. Aping may ka dito balay nato. Wah, apay. Di mo kaya't asarong karan ka? Why? Di mo kadi kayat nga dakamaritis mo, Ay, nasakit tinakam ko tapno amom. Gapot ay kumkumparanak ti asawak kan. Us! What? Apay ka no? Diyak mo When no, ikumpara na ka diti kinapintas ta adwa, ay na napinpintasak ngamin ngamitisik ka, ano? Ay na, talaga masurunak. Apay ngamin! Gapot ta kinunana nga imbag kapay ta nagagat ka. Idinto ta siya kat saduta. Oo kaya, totoo yan. Ay na, kita man ngamin da kiti kaldero yo. Nakangis-ngisit, Saan? Akas iti kukuman na po daw. Ay, gimatang kagaya man iti cutics mo, Tila Oh. sasawumot si kaabakla. Ay, uray guraan nak, tapod not ibagbaga. Agatang ka ngamin iti Scotch Brite. Kat gasgasam ti kaldero yo, tapno pumudaw matbasit. Sana puro cutics kan lipstick iti gatgatang. Ay, agawid kan nato. Agawid kan. Agawid ako, Ngam laglagi pong timbagak, adalam ti agtrabaho kan agdalos. Saan la aday tabagim ti ammom nga urnusen? Di ba? Manganta pa man pare, sakpay nga agawid ta. Nay, tamang paya kayat mo timbangan dito yung paray. Gamin mo sana nagluto ti sadot nga asawa. Ay, una hindi ka sa tangag paiso paray. Makapawan ganas pare. Ay, kat wala paray. Wala asino man. Bagpayanin nato abakla tagi wayway itinwa. Puro nakapuspos ko ti make up na ikitaltalo. Kasta ka day paray. Naranak nga ron. Naragsak pa nga ron. Ure lag kinikin niya, nakaukod itinwa. Day, jay, anato talaga. Ure nakararjod. Angam nagagat. Sana kas kanid bakit ka? Arjod ngam sadot. Unay meten mayla. Nagalas tinasang petak. Oh, apay. Kita am nagitibado ti anak mo ha. Nakarugrugit. Binaybay man siguro na nagay-ayam iti pitak. Ay na, bayam nga agay ayam sagpaminsan iti pitak tapno marwam. Ay nalabos mo't daytan. Nakapitpita kas kada nabasbas ha. Ngem awan man lati ko na masukatan. Inkasukatan. Mabit lang. Inkasukatan eh. Gusto na pa ng cute-cutics mo. Day talati among maramidan. Agpintor iti koko. Isumot lang nga iso. Anya? Inkasukatan ti anak mo kunak na eh. Di mo urayan ang makapung tutak. Taang mga nuy belang ko na kita cutics mo. Alang, wanan. Nakalutungan. Anya to orasan anya. Agalas dosin. Ay na, saan pa'y gayam Ay elmo? mauma akong ito ugalim. Gusto pa din siya ka na. Magsinataman langan. Anya, elmo, saan pangasin? Nauma ako ni tigas ng ugalim. Nagarjud ka lang arudan. Nagsadot ka pa'y. Ha? Sana bali ko man. Uray arjud ka kuma. No amom ti responsibilidad mo kas ina. Ngam awan. Uy, problema na ito yung aramidam. Pangasim elmo, di nakpanawan. Ay saan? Agbalbaliw ka pa'y nga muna. Barang agbaliw ti puloy ti angin. Kat maikat ti rorod ko ka. Makapauma ka. Nati, pangasim. Tulungan na ko ma. Pinanawan na ko ti asawa. Ay, ano ba yan? Makapalag kamay lang. Ang amdya kon mas daaw, no ganun ang nangyari sa'yo. Anya? Isumat! Diakon mas dami tinaytang. Gapot, taamo kon, anauma ni Manong Elmo iti asawa na ana arjod kan sadot. Anya? O,
Apay ngay may kadito'y balay mi. Syo. Pumanaw kan. Wah, Kato pinapanaw nakmat idi. Gapo iti imon mo kanya. Iso pumanaw kamiten. Di kagpatpatulong kanya. pakawanan na ko manati. Pakawan. Kat pangasim ko matatulungan na. Ay, wam ti asawa, tap nagsublikan niya. Ay. Problema daytan. Sige. Pumanaw kan. Apay ko mga aywak ti saan kumat nga asawa. Ay, agnagam ka mga taitan, Mayla. Pinanawan na kan ti asawa, mga po iti ugalay. Tatang, Saan nga min anasaya at ti ugalay, manako. Amo masintiran ti bagay, ngam di mo amo asintiran ti anak yaw, kun may siya. Nalabas ti kinasadot mo, day talag cute-cute ti amaw. tatang, agbalbaliw akon. Ngam pangaasiyo ko matatulungan da. Kasarita yun ni Elmo, tap nagsublikan niya. Ay na, sika tinagkurang iti asawa. Iso asika ti makisao, agkid daw ka iti pamakawan. Tatang, King baliwa mo na maminpinsan tinaalas nga ugalay. wan tatang, ikari. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.